Okay, maadjong adlaw ninyong tanan, so murag dugay-dugay gadyo ko nakabalik diri sa YouTube, no? Di kay murag dugay-dugay gadyo ko nakabalik kay gi-check pa balik ang YouTube, pagtan-aw pa no usang buwan kapi na midibutong last upload na ho. Dugay gadyo ko nakabalik kay naglaag ang inyong Miss Cynthia. Di ba nangitag uyab sa Japan. Di ba? So kung naka-follow ka sa akong Facebook, so alam jud ninyo ang gana from day 1 to 10 kay 10 days man ko sa Japan. So anyway, atong lutuon day karon is a very simple dish natong mga Pinoy nga i-try na tog sundog ang the way nga mangaon ang mga Hapon kay sa 10 days ba no sa Japan daghan sa mo kong nakotunan, daghan kong namatikdan, o di ba? So the way sila mangaon adto is kana bitong karutang igo ra bitaw nga masudlan ilang tidsan, then daghan sa mo silang choices nga pagkaon pero ginagmay-gagmay. So i-try na to na karon, and then kikita mo kung mga Pinoy mangaon mo kay basin pagluto og sudan okay na na jamo, basin magaligway sudan, basin na magaligluto kuhit-kuhit ra asin-asin. So okay na na jamo, kung dili magaling inana murag mas daghan pang atsaw kaysa sa sudan, o di ba? So kuyaw jud ta mangaon, no? So mo na nga bisig asay ta ilagpot diri sa kalibutan, mabuhi ra jud mo tang mga Pinoy. Kay okay ra man nato ang kuhit-kuhit asin-asin, pero karon i-try lagi natog sundog kung makaya ba nato, no? So ang lutuon karon is adobong kangkong. So it's a very simple dish, no? So whatever available nga nakuha na sa garden, so gitry na ho nga unsa man joy pwede natong lutuon ani. So speaking of garden, murag bag-o dito sa inyong pananaw kay mo mo toy usa sa bag-ong gikabisihan o pag naging buwan. So
watch till the end kay ang ipakita ninyo ang pag-process sa pagmugna no sa garden kay medyo gi-bless jud siya sa Ginoo no kay successful jud ang akong experiment. Wow. So karon kani atong adobong kangkong simple ra jud ni Jamo, tuyo suka ra jud ni siya. So kung sa ganahan unsay pamaagi ninyo pwede butang jud karne pero kaning just simply kangkong ra jud ni og panakot unya gituyuan og gisukaan. Oh, di ba? So once medyo naluto na ang stem sa kangkong, so gitagak na no dazon ang dahon together with the kamatis. So inani ko magluto jud. Every time magluto ko nga naay kamatis, magpabilin gadyo kog kamatis nga ang itagak sa last kay katong mga gipanggisa nato sa kinunan nga panakot. Tagbayar man to siyang nadugta. So ganahan man kog murag naay color inig serve nato, no? So ganahan man kog naay murag something orange kay arong dili lang green natong makita o murag itom na ganina kay naay tuyo. So ganahan man kog naay mulutaw-lutaw pud nga color bagay arong lami pud tan-awon. O di ba? Unsa gagama po kog ampalaya salad or atsaw. So you can add whatever you want sa imuhang atsaw nimo and then gagama po ko og ukoy. So gitawag ni siya in Japanese term, gitawag ni siya og Japanese kakiyagi. So mga vegetable na rin ni siya. So ang gisagol ani is stem sa kangkong, sibuyas dahon, carrots, radish, white onion. And then simple ra jud na jamon ni siya kay giharinahan og gitubigan ra jud ni. Wa man pwede na di ka magbutag asin ani kay actually nani ni siya lasang natural lami kay daghan man ni siya og white onion. So pwede jamo jud nga di na jud ka magbutag asin, lami na jud jamo siya kanon, crispy pa jud. Diba napapakaon gug ko basig mabusog na ko ani wa pa ko ning kaon nabusog na nya dali po ko og kuha og kanang kamunggay kay magluto di taglawoy kay aron pong naisabaw-sabaw kay kaniliging dapat kumpleto ang atong kanon karon dili lang kay sudan og luto ra o dapat na ay pangpatulak ni pangpabara di ba? So dali po ko gamaglawoy kung unsa po tong mga gipangsagol no nga mura pa gisagol na ho. So mura ni siya atong nagama for today's video and then mga unta and that's it. This is Miss Cynthia. Itadakimasu. So few months ago nakuno na ako nga magama kog bagong garden na duo jud sa akong kamalig, like palibot jud sa akong kamalig. Pero sad to say, ang lugar sa akong kamalig is bakilid siya dapanas pa jud, subot pa sabot og dapanas kana bitong nay gamay nga juta sa ibabaw and then the rest sa ilawom is bato. So dili jud siya mag-adjud sa mo jud og pagtanong mag-adjud manggaling usang agian ra jud na siya or dili jud na siya mulatod kay pagkatay pa sa dalid nga wa nam di makatayan sa ilawom, so dili jud mag-adjud kay bato man siya. So gamay ra man siya og kanang juta kay kadaghang panahon nga sigig uwan, so ang mga juta sa aning dapita gianod paingon na sa basak, so nahurot na jud ang juta, no? So na may mga juta og some part na dapit sa amo like dapit sa bay sa ang lula, bay sa ang ante na jud
mga dili jud siya bakilid, patag jud siya dagag juta, no. So kami ra jud gidaog-daog na jud mi sa bakilid dapanas pa jud, no, di ba? So nang nangita jud kog idea nga unsaon man ako ni matagaan og solusyon. So kadugayan na og lantaw-lantaw sa garden sa Benguet, nako na ko nga mas bakilid man taning dapita pero ngano nakagama man ni sila garden. O di ba? So mo na nga na challenge ining inyong auntie, di ba? So man nagsuho gadzug ko nga mo hakot og bato, mo pile sa bato kay panpanon man ni nato. O dili man gani mo ni bakilid i-compare nimo sa pagkabakilid dito sa Benguet. Bakilid jamo jud ang Benguet sa imong na naon lisod jamo dito sa pagkapaila. Pero kani sakto ra ang pagkabakilid. So mo na nga nagsuho gadzug ko mo ang pinakalisod man gud ani is ang paghakot sa mga bato. Mo jud ni siya usa sa pinakalisod ani. So kani paghakot og bato. So nagsuho ko ana. And then after ato nga na pile na agatong panpan, nagpanpan naman to. So pila ka adlaw to sila gipanpan. So nag-mix pumig sa minto kay arong ihilamos aning mga bato kay arong dili mga ligid. Kay dili man ni siya ingon nga maanlay ko maamis day ko sa pagpanpan style sa Benguet, no, atong dapita kay way gamitay og saminto pero grabe pagkapaluna, like grabe ka solid. So dili na mo to siya masundog kay lahi mga bato man lang gamit. So karon gihilamusan ra ni siya og kanang saminto kay arong dili mga ligid lagi kay pagani siya gilabat gikubkub na ni kiro. So manang nakahuna na po ko nga alabton po ni siya kay usa sa factor pod nga dili pod mi makatubo-tubuan jud lami jamong lambo jamo jud nga tanom is banggaan og iro, diba? So gilabat na siya og screen. And then at the same time po, no, aside sa two option ang tamnanan ani kaning magama ko og raised bed og diretso sa ground. So diba ka nagpahakot po ko og juta pero dire sa ibabaw nga part is mag raised bed po ko ani kay aw pong purpose ani ang gusto po nohong hitabuan is organic gardening jud ni siya kay daghan ko makit-an nga lambo sa mo mga tanom pero behind ato nga lambo nga tanom is puno og mga chemical or spray or something like that. So ang gustong mahitabuan is organic gardening. So gitry ra po no kung ma-okay ba na siya, we'll never know unless we try. So I tried, so medyo nag-success jud siya, makita man jud po niyo sa first video, no. So I'm very thankful nga na okay jud akong experimental ra jud ni siya. So mo lagi na nga there are no gardening mistake, just experiment ra jud, o diba? And balik ko na ko, and that's it. This is Miss Cynthia. Dagami.